Bandang alas 6:40 Huwebes sa gabi, Mayo 7, 2027, nabangga sa nakaparadang dump truck ang BAO-BAO tricycle na adunay upat ka pasahero at tubangan sa Carry Pair Auto Shop, CATALUNAN, GRANDE, Davao City. Naipit ang driver sa BAO-BAO nga giila sa mga pulis nga si Crisanto Magno Lumagbas, residente sa Takunan, Davao City. Gideklarang patay si Lumagbas sa pag-abot sa ospital. Samtang Angul ang iyahang upat ka mga pasahero. Apil na ang 3 ka anyos nga bata nga pulos residente sa Ilinita Heights, CATALUNAN, GRANDE ng syudad ug gipangdala sa ospital. Pasado alas 8 Huwebes sa gabi, Mayo 7, 2026, nagbangga ang 2 ka mga motorsiklo sa ILANG-TIBUNGCO Highway, Davao City. Subay sa report sa kapulisan, nagsubay sa opposite inner lane sa highway ang 2 ka mga motor. Padulong sa norteng bahin sa syudad ang motorsiklo nga gimaneho ni John Kel Talisaysay, 23 anyos og backride nga si James Lee Omake Pareñas, 26 years old. Samtang padulong sa sentro sa Davao City ang laing motorsiklo nga gimaneho sa usa ka John Zin Cesista Fornolles, 26 years old og backride nga si Lord Ben Revilla Laguisma, 37 years old. Dihang kalit matud pa nag-left turn si Fornolles, inungdan nga nabangga kini sa laing motorsiklo. Sa report sa mga police, dead on arrival sa ospital si Laguisma ug nangaangol ang 2 ka rider ug usa ka backride nga gipanggalasab sa ospital. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.